Maayong buntag mga kaidol. So kung taga-Asunsyon ka mga kaidol, asa maning dapita ang among yagian karong adlaw. Asa man paingon nga karsada kung taga-Asunsyon ka. Mga kaidol, karong daing adlaw nagbiyahe ni padulong sa Purok 18, Cambanugoy, Barangay Asunsyon, Davao del Norte. Kay muatin mi og unang Thanksgiving sa Christ Care Filipino Ministry nga nahimutang sa Purok 18, Sitio Cambanugoy, diri sa Barangay Asunsyon. So karong adlaw mga kaidol, mao ni ang una nga Thanksgiving nga gipahitabo diri sa Purok 18, Cambanugoy. So maupod ni sa akong nakita mga kaidol, maupod ni ang pinakauna nga simbahan nga natukod diri sa Purok 18, Cambanugoy, Barangay Asunsyon, Davao del Norte. Tungod kay samtang nagbiyahe midinhi padulong dining dapita, kauban ako ang akong asawa. So wala gid mi napansin, wala gid mi nakita nga simbahan, wala mi nagian nga simbahan, laing simbahan mga Katoliko o unsa man nga simbahan, wala mi nagian. So sa laktod nga baga istorya mga kaidol, sa ako lang panglantaw, mao pa kini ang una nga simbahan nga natukod o nabarog dinhing lugar sa Purok 18, Sitio Cambanugoy, Barangay Asunsyon, Davao del Norte. So mga taga Cambanugoy, gi-encourage sa mo kung nagtanaw man mo nga video, subayan ninyo ni nga dalan. So naanay simbahan o balay sa Ginoo itukod dinhi dapita. So panahon na para kamo magpasilong, magpailaw diha sa Ginoo. Dili importante magina kayo sa atong kinabuhi mga kaidol, samtang nagkinabuhi padani ni kalibutan na magpaduol kita diha sa Ginoo. Tungod kay mao na insurance sa ato ang kinabuhi mga kaidol, mao ang pagpangalagad o pagpaduol diha sa ato ang buhi nga Dios. So encourage ko kamo mga taga Cambanugoy dinhi sa Purok 18, na diri ang nahimutang ang simbahan sa Christ Care Filipino Ministry nga gidumalaan ni Pastora Jovelyn Matandak, nga siya pod ang gigamit sa Ginoo dinhing dapita para maoy mag-evangelist dinhing lugar. Siya pod ang nagtukod ani nga mao nga simbahan, inubanan sa mga kaubanan sa mga simbahan hantod nga nahuman na gyud ang iyang simbahan dinhi dapita. So mao na ni diri mga kaidol, naabot na biri mao ang simbahan nila diri ni Pastor Jovelyn Matandak. So welcome kamo diri mga taga Purok 18, Sitio Cambanugoy. Sa gusto magpailaw, gusto pasilong dining simbahan na, welcome kamo tanan dining dapita.
nga gigulitan sa imong mga alagad karon. Simbolo ini sa pundasyon sa pagtuo ni nga kongregasyon. Moabot man Ginoo ang pagsulay kani ka ginabalikayan tanang mosunod kini mosulayon ng Dios. Apan magpabilin silang likod Ginoo. In the last prayer nako Ginoo, kining simbahan magapakita ang mga maayong bunga diha sa tubangan ni maong barangay ni maong sitio Ginoo. Salamat Lord, panalangin silang tanan. Ang pingi ang ilang kinabuhi. Sugod karong mga adlaw Ginoo, magadagayday na mga tuburan sa panalangin. Financially, emotionally, spiritually, and physically. Blessings, Lord, we pray in the name of Jesus. And I declare, Lord, karong kumrasa, kakining simbahan na Ginoo, mao kini ang giingon nimo diya sa bukong Hagay, na sa diyan ang tindog ng templo, ang templo na makita ang imong himaya Ginoo. Dili kini simbahan ni Pastor Joe, dili kini simbahan na ilaha sa mga membro, dili sa Christ Catholic Ministry. Kini nga templo Ginoo imuha, ug niya ang imong himaya Ginoo sa imong lugar ha. Ang tanang mga tao makaangkilang aning lugar ha, makakita lang aning lugar ha, mapanalanginan sila Ginoo Dios. Salamat Amahan. Tanang dungog ug himaya among ihatag kanino uban kini nga lugar. Among itugyan kanino Lord. Salamat Lord. Ang tanang kagamitan ani iandam na nimo kung finishing ani nga church uban sa mulapad nila mapanglantaw sa ngalan ni Ginoo Jesus. Tanang maging amen. Amen. Palakpakan nato ang Dios. Hallelujah. Ganay nga Ginoo. Karon mga kaidol, nahuman na gyud program o ang mga panimbahon mga kaidol. Siyempre di na mawala ang kaon mga kaidol. Naagnay kaon basta Thanksgiving. So karon mga kaidol, nangauna kay nabusog naman sa spiritual nga bahin sa pulong sa Ginoo. So busgo na pud namo ang amuang physical nga lawas mao pinaagi sa mga pagkaon nga gihanda sa mga membro dining dapita labi na kang pastora Judeline Matandak. So salamat kayo sa mga membro dinhing simbahana, especially na sa ilang pastora nga dumala diri. Salamat kayo, nabusog yun mi.